Moabot kapin 3 million pesos nga balor sa shabu ang nasakmit sa kapulisan ato sa by-bust operation gahapon sa Barangay Apas, dinhi sa siyudad sa Sugbo. Sikop sa kapulisan mao si Archer Bainas, kinsa mao'y mitunol sa mga droga sa usa ka pulis nga nagpailang buyer nga ni order ug usa ka dakong putos sa shabu tumbas sa 40,000 pesos. Lakip sa nasikop sa kapulisan mao si Don Tan, kinsa nasakpang ni gamit og illegal nga drogas. Nakuha gikan sa duha ang 20 ka mga putos sa shabu nga mubalor og kapin 3 million pesos ug usa ka 38 nga pistola. Ang suspek nga si Archer ni Butiag nga hapit magduha ka tuig na siyang namaligya og drugas apan wala niya gitugan kung diin siya magkuhag mga supply. Kasong kalapasan sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang ipasaka batok sa duha ka mga suspek.